Kasi katungod. Lagi? Way katungod. Naan siya dunggan. Agi na sino nga. Uy, katungod. Hoy, dili way katungod, way tagtungod. Ibaw, at imanon ko danaw ko nun. Wasan na nito. Uy, unsa to? Uy, katungod. Way tagtungod. Uy, chicken skin. Tagalog yung galila. Mura magkag. Waon ko no. Okay lang basta nandyan ka sa isip ko. Doon? Sabang ka noon? Aw bitaw exercise no. Oo, mo naman na siya. Aka malihok-lihok lang ka ba, pero di man na sa kuha. Si Joe pa makaingon pa nag-exercise ron. Katila nagtuloy sa mga ni maingon na gina. Dahil po, ako ito nga tulis dong. Sa diin man. Kung busog ka ni kadili, pwede mahigda ka dayon. Dapat mahili sa imong kinaon. Ako unsay matug ko dayon. Dili pwede din na allowed. Nya, pila yung ka karon? 44. Na mag-minimize na paano. Natulog palit mo. Dili. Ang fat is ang kadaghanon sa imong gikaon. Muna mo create of fat. Muna makatambok. Ito vlog di amin sa plaza. Di ka kasaligan. Munya kumbang imo gina kung mo ko. Gusto mo to. Anak din mga vitamins E, K. Dili tag kay kagabi dili naman imong metabolism dili naman kuan. Pagpanganda mo guna siya. Di, Actually, wala mo siya oras. Di ang Wala mo oras sa pag-inom dili sa ang vitamins gud ang preferably nga i-take it kay morning Dili gud. lagi. Dili morning lagi. Dili kay Gi-research na ko Isa kay. po sa doktor kay. Nego na mo. Mo gani di mo wala siya oras. Kasi mo kadlaw. Wala siya oras gani. Para na to sa pa pagti- mga night shift noon sa schedule na to night shift for me nya. Mas mo kuan ba tong kuan sa lawas.